pride versus humility. Garbo versus pagkamapayinubsanon. Isa sa best description sa atong God, He is a God of grace. And talking about His grace, it speaks about His richness, His abundance, His greatness. It means He is able to provide all our needs and even our desires, our wants. He's a God of abundance. Walay butang nga dili niya kaya ihatag sa atong kinabuhi. And at the same time, unconditional iyang love. Once mo love siya siyang kanakan, regardless yung background, gilove tatanan sa Dios. Pero abi nimo, lahi ang dealing niya sa iyang mga anak nga humble sa iyang atubangan. Na special kayo nga treatment ang Father, ug dili siya unfair nga God. Of course, deserving i-treat og special nga way ang iyang mga anak nga humble sa iyang atubangan. O ingon ng James 4:6. Ingon ni James, but God gives more grace. Dili lang grace, dili lang favor, more of His grace. And therefore He says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Kasi point nini, na mga plano sa imong kinabuhi, nga di gid mahitabo, na kay pangandoy nga babagan sa Ginoo, na kay gipangayo nga gisirad-an pa sa Ginoo, na kay desire sa imong family, sa imong career, nga babagan sa Ginoo tungod sa pride sa ato ang kasing-kasing. And this time ingon ang Ginoo, but God gives grace, more grace to the humble. Ang tao nga humble, duol kini sa kasing-kasing sa Ginoo. Dali kay tubagon niya ang imuhang mga gipangayo. Abi nimo ang reason nganong bisag unsaw natok ampo, usay dugay kay tubagon. Usay ang atong gipangayo sa Ginoo nga murag simple lang man unta siya nganong di niya mahatag-hatag dayon tungod sa pride sa atong kasing-kasing. Talking about pride, ang imong huna-huna kasagaran katong tawo nga hambog, bugiros ang achievements, tawo nga dalo, hakog, tawo nga nagalukdan og tawo, mao nay atong description sa pride, garbuso. Yes, of course, klaro man nga manifestation sa pride, pero nining buntaga, tan-aw na to, naay lahi nga manifestation ang pride sa imong life, sa imong attitude. Ug mao nay reason tungod kay ang pride dili halos na mapansin sa atong kinabuhi. And pride is the only barrier gyud. Pinaka gikasuk-an nga kinaiya sa Dios ngadto sa tao ang garbo. Ug once tay anino sa garbo sa atong kasing-kasing, babag gyud na sa pagpanalangin sa Dios. So tan-aw na to karon ang lain nga manifestation sa pride sa atong life. Kay bisan abasin dili ta aware, nagtuta nga humble na kayo ta sa ato ang kinabuhi, pero daghan day kayo garbo pa nga nagpuyo nato. Pinaagi nining tulo ka parables nga gihatag ni Christ ni butaga. Makit-a nato sa asang nga bahin ta nahimong garbuso. So sa verses karon nga tong basahon, si Christ nagtudlo og tulo ka klaseng pride. Ato karong itandi ang garbo ug ang pagkamapayinubsanon. Magsugod ko sa Luke 14:7-11. Luke 14:7-11. Nguni nga time si Christ nag-attend siya og isa ka wedding, gi-invite siya dinhi sa isa ka prominente nga Pariseo or dato nga tao, ug dinhi siya naghatag og parable. So he told a parable to those who were invited, when he noted how they chose the best places, saying to them, 8. When you are invited by anyone to a wedding feast, do not sit down in the best place, lest one more honorable than you be invited by him, and he who invited you and him come and say to you, give place to this man, and then you begin with shame to take the lowest place. But when you are invited, go and sit down in the lowest place, so that when he who invited you comes, he may say to you, friend, go up higher. Then you will have glory in the presence of those who sit at the table with you. For whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted.
So dili gi-invite si Christ sa usa ka prominent nga Fariseo. Of course, kay bawta sa background sa Fariseo, naay kaya, ilado, leader, naay pride sa iyang kasing-kasing. Kauban sa bisita dinhi, kauban ni Christ, ang mauban pud nga mga taag-as pug ranggo sa ilang posisyon, maybe sa ilang secular nga aspect. Nang lingkod man sila dito sa mga lingkuranan sa mga halangdon nga tao. So makita nimo ni ilang customs, part silang tradition ay silang kultura nga once may mga okasyon, nagi mga special gid nga mga reserved nga mga seats para sa mga tag-as o ranggo nga mga tao. Daghan ang nag-ilog dito sa lingkuranan sa mga halangdon nga lingkuranan. So si Christ ingon siya, mo-attend gani mo wedding, mo-attend gani mo okasyon. Ayaw mo lingkod dito sa mga tag-as nga bangko. Itong bangko nga gi-reserve para sa mga tag-as nga tao. Kay kung naay moabot nga bisita nga mas taas pa ninyo, maulawan mo. Kay panaugon mo, ibalhin mo dito sa ordinary lang nga bangko, pulihan mo sa mas taas ninyo. Mo-attend gani mo okasyon, ingon siya, adto mo sa ordinaryo lang nga lingkuranan. Kaya aron nga, iniktan-aw sa nag-invite nimo, halangdon ka nga tao, nakas ordinaryo, iya kang pabarugon, igibalhin kas taas. Now si Christ nagtudlo dinhi usa ka attitude. Tan-aw na to dinhi ang manifestation sa pride. Ang pride mas nag-focus sa posisyon, sa title, o sa authority. On the other side, ang humility or kining pagkamapainobsanon na mas nag-focus ni sa obedience o submission. Ang submission, mao ni pag-submit ni mong authority. Di ka ka-submit og authority kung wa kay giila nga leader. Submit kag authority mo nang diha kadali mo obey. On the other side, ang pride mas nag-focus og naglong ka sa title, sa position o power o authority. Mo ni siya manifestation di ay sa pride. Now, naiduha ka pamaagi dinhi nga ma-acquire na to ang promotion. Gusto tag success, promotion, gusto ta to pamilya mo angat, mo hayahay ta gamay, gusto ta atong negosyo mo lambo, gusto ta ato ang panginabuhi mo hayahay. Gusto ta nga one day makasecure tag maayo nga future sa atong kabataan. In other words, gusto tag promotion. Ingon ng Diyos, kung nagtinguha kag promotion, learn to be humble. Humbleness ug ang Dios mo tuboy nimo. Pero kung nahimo kang hakog nas pagka sa posisyon, diha ka i-down sa Ginoo. Duha ang pamaagi sa pag-acquire og promotion sa kinabuhi. Number 1, ang pamaagi sa tao. Number 2, ang pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa tao, gusto niya kabuton ang iyang promotion, ang iyang pangandoy sa kaglingon lang nga abilidad, that is pride. Anything nga imong gibuhat sa imong kaglingon lang, walay tabang sa Dios, wala ka nagiya sa Dios, that is a manifestation of pride. Ang pride naka-center din imong self, imong own ability, without the help or intervention of God. That is pride. On the other side, ang humility, mao ni ang pagpaubos nimo sa imong kaglingon ug pagtan-aw sa capacity sa Dios sa imong kinabuhi. That is humility. Example si David, sa Old Testament, walay desire si David mahimong king sa Israel. Usa sa kabatan-on, human niya gipildi si Goliath, nakita ang potential si David nga pwede siya mahimong king sa Israel. That time, ang king si King Saul. Supa or opposite ni kang King Saul, sadya ang mga tao nakakita nag-potential ni David nga siya mahimong next nga king. Plus, gi-anoint pagid siyang prophet Samuel nga mahimong king. Nahadlok si King Saul nga mailog iyang throne. Nahimo siyang hakog sa power, hakog sa authority, giplanuhan niya dautan patyon si David, kay di niya gusto may lugan siya sa iyang power. Si King Saul ang best illustration sa pride. Naan niya nag-manifest ang pride, mas nag-focus siya sa iyang power, sa iyang ikayo, sa posisyon, bisan pag makadaot na sa subang tao. Si David, ang best example sa humble nga person. Wa siya desire mahimong king, pero ang mga tao na desire mahimo siyang king. Wa niya nagipanumbaling, bisag ginana siyang King Saul, submissive gyapon siya sa authority ni King Saul. Obedient gyapon siya sa sugo ni King Saul. Wa sa nagpakita ang pagsukol ni King Saul. Pero submissive, mas submissive si David sa Dios.
Wa naghimong excuse ang pagdaog-daog ni King Saul niya para mahimo na siyang disobedient sa sugo sa Ginoo. Diin man, years ang milabay, nahimong hari si David sa Israel. Og si King Saul, gikaon siya sa kagulingon nga pride, nga mao'y nipahamak niya sa iyang kamatayon. Yes, ang pride kanunay ni manang mangandoy sa kabutang sa imong kagulingon nga kayo. Pero ang humility, mas nag-focus ka sa obedience sa Dios o sa authorities, mag-agad ka sa ihatag sa Ginoo nimo. Then, diha nung tatagaan sa Ginoo sa posisyon. It doesn't mean ang humble nga tao di na mangandoy og posisyon. Di na ka ma-promote. Sa work, di na ka ma-promote. Asang aspect, di na ka ma-asenso. No. Gani, gisugot ta sa Ginoo nga mangandoy dagkong mga butang. Pero ang formula sa Ginoo sa pag-acquire sa promotion, paubos ka. Focus sa submission, focus sa obedience sa Dios, ang Dios na mo promote nimo. Amen? Pero kung naningkamot ka nga ma-promote, mailhan kas mga tao, temporarily pwede niyo maangkon imong gipangayo, pero walay joy diha. Walay satisfaction diha. Munang nay mga tao nga tag-as ta kay naabtan sa kinabuhi, pero miserably, gubot, walay kalipay ang kinabuhi tungod kay dili ang Dios mo'y nagbutang nila diha. Amen. Bisag unsa ka ordinaryo ang promotion ihatag sa Ginoo nimo, once mo pahaluna nimo diha, satisfied ug malipayon gid ka. Amen? Now, tanaw na to dinhi sa Matthew 16:25. Ari sa ta sa 6:33, sorry. Matthew 6:33, but seek first the kingdom of God and His righteousness. So dinhi isa ni kasugo sa pag-obey, pag-submit. Unahon ang gingharian sa Dios ug ang iyahang kahimayaan. So isa ni katawag sa pag-obey. Pagtawag ni sa pag-submit. After ingon siya, all these things shall be added unto you. Mo follow lang ang promotion. Kung gusto kag promotion, ayaw ni himo ang priority. I-priority ang submission ug ang obedience. James 4:10, atras balik gamay beya. James 4:10, humble yourselves in the sight of the Lord, and He will lift you up. Atong baliktaron, pagpataas sa imong kagulingon, pagpanghambog. Kana bang ikay maningkamot sa imong kagulingon, i-prove nimo nga kaya nimo ikaw lang. Diha nung ka ipaubos sa Ginoo. Pero kung ang kuno nimo nga ikaw luya, huyang, wa kay mahimo, gawas sa grasya sa Dios, diha ka ituboy sa Dios. Muni attitude ni Paul. Ingon siya, I can do all things. Murag hambog kay sa paminawan kay mahimo niya tanabutang, pero ingon siya, through Christ who strengthens me. So, ang tinuod nga kusog sa tao, naa sa pagpaubos. Ang unahuna sa tao, no. Sa secular nga view, huyang ang tao nga nagpaubos. Daog-daogon sa mga tao. Ang prinsipyo sa Bible, lig-on ang tao nga babainubsanon. Kaya ang kusog sa Dios mo'y mulig-on niya. Diha ta mahimong bulahan. Now, sa Matthew 16:25, na isa ka importante kay nga gitudlo nga principle dinhi ang Dios. Gusto nako i-underline niyo yung Bible, himuan ning life principle. Ingon ni Christ, whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Primarily, kini nga verse naghiskot ni sa salvation. Na kung unsay imong gibuhian para sa Ginoo makuha nimo ang salvation. Grabe nimo isa ni ka life principle sa ato ang kinabuhi. Tanang aspect sa atong kinabuhi naa nini nga verse. Whoever desires to save his life. Ang tanang tao daw nga nagtinguha para sa iyang kagulingon lang kaayuhan. Katong tao ba nga selfish? Ang pride ay higala igsuon. Kato dining pagpaningkamot nato nga wa na ta nag-recognize sa tabang sa Ginoo. Nga nagtuon na ta sa ato ang educational background, sa ato mga kapit nga tao diha sa gobyerno, sa ato ang abilidad, sa ato ang good health, sa atong kapasidad, tanang pagpaningkamot nato sa success. Ingon ang Ginoo, imo no nang mabuhian. Mawala no na nimo. Pero ang tao nga willing mo give up sa ubang butang, mohimo na lang second priority na itong mga butanga o gimuon niyang priority ang Dios. Ingon sa maangkon noon nimo tong mga butanga. Ang pride
Na kay mind setting nga sige kag pangulikta dapat dawat nang dawat para ka moangat. Si humility mo ingon, no, usahay kinahanglan ka mawad-an para ka i-promote. Si pride, sakit na kay siyang buot kung mawad-an siya. Ang atong principle dapat daghan collect para ko ma-promote o maadunahan. Pero si humility, naay mga butang nga kinahanglan nimong buhian. Dagko usay nga mga butang para ka i-promote sa Dios. This time si Christ ingon, kung naningkamot ka sa imong success, mabuhian ni nimo. Pero kung willing ka, is second priority ang imong mga success, imong family, imong career, relationship, even imong money. Unahon nimong Ginoong Hesus, makadawat nun ka nining mga butangan. Kabalo ka unsa ni nga principle, kung ang imong goal ang imong pamilya, ayaw sila himo ang priority. Kung imong goal may imong successful sa imong career, ayaw na himo ang priority. Kung gusto ka mo angat sa kinabuhi, ayaw to himo ang priority. Himuha silang second priority o i-first priority ang Ginoo. Then maangkon nimo ang imong mga goal. Lahi ang principle sa Ginoo, ang formula sa success. Hapakon ka pikas, ihatag ang wala. Di ba? Batuhon kag bato, o sa ibalo si Brother Dondon. O, hamburger. Ayaw isulog garapon, ha? Mahutdan ka para managhan. Ingon ang Bible, love your enemies. Lahi kayo sa atong principle. Kinsa goy mo love og enemies? Kinsa inana nga tao? Kinsa batuhon kag bato, may di ni mo datag shotgun. Wah, I don't know kung literally naay mga tao na kahimo na seldom lang gid kaayo. And this time ingon si Christ, mawad-an sa ka para ka makaangkon. Nigtudlo siya nga kung love nimo imong family, ayaw sila himo ang priority sa imong life. Kung love nimo imong family, himuha silang second priority nimo sa Ginoo. Unaha ang Ginoo and then diha mahimong successful imong plano sa imong family. Kung gusto ka may mong successful sa imong career, kung gusto ka mo angat sa imong panginabuhi, ayaw na sila himuang unang priority. Himuan na ng second o first gapon ng Ginoo, diha ka di i-promote sa imuhang panginabuhi. Dili gusto sa Ginoo nga mas-second lang yun siya. Muna ang principle sa success, seek first the kingdom of God. Unaha gyud siya, siya'y bahala sa tanang desire nimo sa imuhang kinabuhi. And abi nimo ang pride di itong pagsagit unan, kuan ako karon mga higalay soon. Di dito pag ingon siya makaliwat, sa una magdadaror ako, karon inanin ako. Di lang di na mo manifestation sa pride. Tanang gi-priority nimo nga labaw pa sa Dios, usana sa kagarbo. And mo na reason nga nung dili makapenetrate ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Mo na reason nga nung hangtod karon atong pag-ampo, dili gyud matubag. Kay nagtuota nga humble na kita nga tao kay wata nang hambog sa tong agi. Pero bisan di ay sa pag-una nimo sa ubang butang labaw pa sa Dios, nahimo tang garbuso sa iyang tubangan. Proverbs 16:18 unsay padulngan nini nga dalan? Proverbs 16:18, pride goes before destruction. Mao nang usahay matingala ta, Lord, di man ko hambog nga tao, di man ko inani nga tao, nganong kalit man ning destruction sa kong kinabuhi. Tungod kay nagtuota nga ang sala nga dimension or ang pride nga gihisgutan din is Bible, katong tao nga hambugiro gud nga billboard niya iyang naabot sa kinabuhi. Even sa ato ang pagpaningkamot, usad ay nausahay kaprisuhan sa garbo. Now, magbantay ta higala igsuon, lahi na ang kinabuhing Kristohanon. Naatay gisubay nga principle, dili ang principle sa kalibutan, ang principle sa Bible. One time na ay mga wild nga mga geese, mga gansa, nang lupad sila, naka-form sila V nga formation. Nakakita isa lang kakauban sa ubos nga bay na isa ka dako kay nga farm. Ang farm bakante, walay mga tao, daghan kay pagkaon. Nakakuha silang attraction. Ningon ang isa ka gansa, munaog sa ata mo, pahulay sa ta, mga unta. So nang naog sila tanan, nang ato sa ubos, nangaon sila, wa sila kabalo, sa kabantay, sa kadaghan silang pagkaon, mura sila
Nawala na silang focus. Nabtan silang pila ka days, dito sila nangatulog, dito na sila nag-enjoy. Hantod pila ka adlaw, pila ka semana, na inilabay na pud nga pundok sa mga gansa, nga wild pud. Naka-V formation. Yung sila, asa man sila padulong? Dito sila padulong sa ilang direksyon gihapon. So naka-realize sila, ang mga gansa, hala, di man dita dapat magdugay dinhi. Dapat ay musunod ta nila kay natay direksyon nga dapat natukad-tuon. So ni-decide sila mubiya na og paglupad na nila, naka-realize sila na dili na sila kalupad. Napuno na sa tambok ilang lawas, bugat na kay ilang lawas, makalupad sila, di na sila halos kaabot pa sa koral. Hinungdan nga wala na sila nakahimo pa sa ilahang purpose. Pila ka adlaw ang milabay, naabot ang pipila ka mga farmers ug nadakpan silang tanan. Careful ta, kay usahay sa atong kaugalingon bitong pagpaningkamot. Pagtagbaw na to sa kaugalingon lang nga tinguha og mga pangandoy, wa ta kabantay usahay na himo ning babag. Na di na nato makuha na ang goal, ang calling, ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay natrap na tagmaayo sa kaibog sa mata, sa dalunggan, sa unod, tawag sa atong unod-nun nga bahin. Munang usahay ang atong mga personal nga mga pangandoy, mauray mo hatod nato ngadto sa dako usahay nga kalautan. Dili weirdo atong Dios, dili siya dalo nga Dios. In fact, ihon ang Bible usa sa ka God of abundance. Dili niya idalo ang kahayahay, success sa imong kinabuhi, pero naa siya'y formula. Gusto niya nga one day mahimo kang successful ug ilhon sa tao dili ang imong agi kundi ang Dios nga naa sa imong taliwala. Gusto sa Dios nga makita nga ang reason nganong gi-promote ka, nganong nahimo kang successful tungod sa iyahang gahom dili sa imong katakos. And therefore mapasidunggan ang Dios. Balik ko na kung James 4:6, but He gives more grace. Ang grasya sa Ginoo unlimited. Dili ug dili ni matugkad, dili gid ni mahutdan. Dugangan sa Ginoo more nga grace, ingon siya, God resists the proud but gives grace to the humble. Every time maningkamot ka sa kahulingon lang kayuhan, imong gikalaban dinhi ang Dios. Ug once kalaban mo ang Dios, tugngan gyud kaniya. Nung usahay, ma-feel na to ang puwersa sa Dios nga naginibabag sa atong mga plano. Ngayon talod, maayo man akong plano. Maayo imong plano, pero imong pamaagi, puno sa garbo. Di yun ka magmadaugod. Pero kung imong ipaubos, imong kuglingon, gaan kay sa feeling, kay siya na mo bit-bit ni mo ngadto sa imuhang pangandoy. The second parable, din sa verse 12, ngadto sa verse 14. Usa ni ka-invitation ngadto sa mga pobre. Tanaw na to. Then he also said to him who invited him. So, kastorya din ni Christ katong Pariseo nga nag-invite niya. When you give a dinner or supper, do not ask your friends, your brothers, your relatives, nor rich neighbors, lest they also invite you back, and you be repaid. 13. But when you give a feast, invite the poor, the maimed, the lame, the blind, and you will be blessed, because they cannot repay you, for you shall be repaid at the resurrection of the just. So dinhi si Christ nagtudlo sa glain na pud nga parable. Gitudloan niya din hiingon siya, kung mang-invite gani kag panihapon, kaon, ingon siya, ayaw imbitaha tong mga silingan, mga relatives di mo, igsuon, kay kung imo sang invite po kan nag-usab, mabalusan kanila sa imong kaayo. Kung mag-invite ka, katong mga pobre, katong mga bakol, buta, amang, katong wala gyud ikabalos di mo. And take note, ingon siya, kay kung wala sila ikabalos ni mo, panalanginan ka sa Dios. Now, dili ni literal, hindi na ta mag-invite sa itong mga silingan, sa itong relatives, nagkaginhawa na mo. Ang point din ni Jesus Christ, duha ka klaseng tao din ang gisgutan niya. Una, ang tao nga mitabang ug ang tao nga gitabangan sa Dios.
Ang tao daw nga mutabang, ayaw pag-expect og balos. Muni point din he. Una matingala ta, Lord, giver man ko. Manggihatagot man ko. Nganong inani man akong life? It is because dili na di ay garantiya nga humble na tatubangan sa Dios. Kabalo mo sa point din ni Christ, kung mang-invite ka katong mga pobre, katong mga buta. Pero ang point din ni Christ, kung mutabang ka katong mga walay ikabalos, meaning ayaw expect yun o balos. Now, anhita sa mga tao nga gitabangan sa Dios. Kabalo mo, kinsa gipasabot din ni Christ, kinsa ning buta, kinsa ning kabus, kinsa ning amang, kita ning mga katawhan. Tanan nga nakaambit sa grasya sa Dios, gikonsider ta sa mga kabus, mga naay kapansanan, kay bisag gamay wa gid tay ikabalos nini. Muni point sa grasya sa Dios. Ayaw huna-hunaa nga kaya na to paliton ang kaayo sa Dios pinagis atong binuhatan. Nailaing picture ang pride, tan-aw na to. Unsay purpose nganong nangalagad ka sa Dios? Kung ang imong purpose sa pagpangalagad para panalanginan ka, sultihan ka, pride di ay na siya. Of course, ang Bible nag-ingon nga kung mo-serve ka sa Dios faithfully, i-bless ka. Is open na siya. Tanang yung nag-serve sa Dios, iyag yung panalanginan. Pero ang point niya, ayaw himo ang motivation, reason sa iyong pagpangalagad, nga nahimo kang faithful sa Ginoo para faithful siya kung bless mo. Mura bang imong gipalit iyang blessing sa imong good works. Dili na sa mao. O kung mao na itong mindsetting, muna ma-frustrate ta, Lord, faithful man ko sa church. Lord, obedient man ko sa ubang butang. Nganong di man kakahata gani? Simple raman kay Lord, i-on o balik ang wifi. Akong kahago sa church, grabe, wifi lang di ma-on. Ngano na siya, tungod kay pride ang atong pag-serve sa Ginoo. Ang pag-serve nato sa Ginoo, ang pag-bless niya, tungod ni siyang grasya. Ang grasya sa Dios wa nagdepende sa pang-performance. Example, kung ang pagpanalangin sa Dios, mapalit pa nato ni sa atong binuhatan, sa atong faithfulness, di kita ka-survive. Kay mas daghan atong unfaithfulness kaysa atong faithfulness. Kinumdum ka, katong time bitaw nga weak kay kastanan, wala nakalimot na kaspat ampo, nahimo kang unfaithful, wa na ka nagpakabana sa Ginoo. Taksa na lang taw say maka ampo, maka-atog church, maka-attend Sunday school. Pero gibuhi kas Ginoo. Giproteksyonan ka sa biyahe, gipakaon ka imong pamilya, giproteksyonan sa Dios. Unsa man to siya? Wa man tay gihimong maayo, pero nganong faithful siya tungod kay iyang grace nagdepende wa sa nakadepende sa ato ang level. Kay kung ato pang paliton niyang panalangin, pobre kay ta, higalegso. Muna nga tanang nag-ambit sa grasya sa Dios, di nato ni balusan. Ang atong pag-serve nato sa Dios, pag-serve nato ni dili kung para panalanginan ta, kundi dili kung kinsa siya nga deserving siya alagaran. Amen. Ang pride mo ingon, i-serve ti ka Lord para imo ko i-bless. Di ka i-bless. Ang humility mo ingon, Lord, bisan pag dili ko nimo i-bless, mo serve ko nimo. O ang return, i-bless nun kag maayo sa Dios. Nagets? So, di na to kaya di ay paliton ang yahan grasya. Ikatulong parable ato makita dinhi na dinhi sa verse 15 to 24. Makita na to dinhi ang gibalibaran nga invitation sa Dios. Verse 15 naghatag na pud siya parable. Now, when one of those who sat at the table with him heard these things, he said to him, Blessed is he who shall eat bread in the kingdom of God. 16. Then Jesus said to him, A certain man gave a great supper and invited many, and sent his servant at supper time to say those who were invited, Come, for all these things now ready. But they all with one accord began to make excuses. The first said to him, I have bought a piece of ground, and I must go and see it.
I ask you to have me excused. 19. And another said, I have bought 5 yoke of oxen, and I am going to test them. I ask you to have me excused. 20. Still another said, I have married a wife, and therefore I cannot come. Sa ikatulong parable, naghatag si Christ og senaryo. Ingon siya, naay dako kay nga invitation, pagkaon, giandam sa usa ka tagbalay. Ingon siya, gisugo niya yung servant, may imagine mo din nga dato kini nga tao. Ingon siya, adto atong mga gi-invite. First, katong mga selected nga tao. Gipaadto, katong mga gi-invite yun. So, dili tanan gi-invite. Sa adto tanang gi-invite ka, niya, manihap, mga unta din eh. Pag adto sa servant, ang tulo, nihatag og excuses. Ang tanan, tulo ka klase nga mga tao. Una, ingon siya nga nasa gipalit nga yuta. Di ko kaadto. Ingon sa bay, nakoy gipalit gud nga baka para mo sa akong uma. Dili pud ko kaadto. Ay katulo, ay bay, kasal na ko ron. Samot na, di kaadto. Di ko pwede mo adto. So nibalik ang servant, sir, di sa kaadto tungod ani. Nasuko ang master kay mo tanawon. Eksagi adto dito sa invite ta mga pobre, mga kabus, katong mga walay kabilinggan. Ingon siya, sir, mana, bakante gyapon ang lugar. Ingon sa okay, adto sa dalan, tanan dito, paniya sila. Kay gusto nako mapuno ang akong panimalay. Now, unsay point dinhi ni Jesus Christ? Taon sa asa nga bayan nato tan-awon dinhi ang pride. Nay, tulo ka tawo nga tagana kog focus. Ingon sila di mi kaadto kay nipalit kog yuta. Importante binang yuta. Ang yuta nagrepresent di asa ni kategorya sa kwarta, negosyo. The second excuse, usigingon niya, nagpalit ko baka, kanang yoke of oxen, duha ka klaseng baka nga nakayugo na para pangdaro. Asa man ni nagulagway sa the same thing, kwarta, negosyo, panginabuhi. And the third excuse, unsay ingon siya, uy, kasal man ako ron, di ko kadto. Asa man nga kategory? Relationship. Ang common nga excuses, panginabuhi o relationship. Kwarta o relationship. Kining duha, mao ni pinaka-importante nga part sa atong kinabuhi sa practical nga aspect. Aside sa Dios, dinhi ang tao naningkamot og mayo sa kwarta o relationship. Kuhaan na tanan, ingon pan lang, ay lang hilabti akong pamilya. Gubaan na tanan, ay lang akong panginabuhi. Kwarta o relationship. Mangutana ko ninyo, sala ba di ay manginabuhi? Dili. Kano sala ba di ay mo palit kag yuta? Dili. Sala ba di ay mo palit kag baka, magnegosyo? Dili. Samot na, sala ba di ay magpakasal? Sugot ka, Sister Charmaine, sala na ibawal ng pagpakasal? Dili, sala ang pagminyo. Damay-damay na. Church, dili sala manginabuhi, dili sala magminyo, dili sala muhatag kag pagpakabana sa imong pamilya, dili sala manginabuhi para na kay kaunon, pero nahimo ni siyang sala once nahimo niyang excuse sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Hinumduman gid nato na. Kay bisan ang atong pagpakabana sa atong pamilya, sa atong pagpaningkamot nga moangat sa kinabuhi, usahay di ay bunga sa atong garbo. O kung nahimo na ng babag sa pagtawag sa Dios sa atong kinabuhi, diha ni nahimong sala. Again, dili sala manginabuhi. But be sure nga bisan sa imong trabaho, sa imong pamilya, imong nauna ang Dios. Dili kontrabida si trabaho. Dili kompetensya dapat ang atong career. Gani, gitagaan tag trabaho, career para mahimo ng inspiration sa atong pag-serve sa Ginoo. Dili babag. At the same time, pwede niyo mahimaya ang Dios bisan naa ka sa imong gitrabahuan, bisan naa ka sa imong negosyo.
bisan na kasi imong pamilya. So dili mo sila kinahanglan i-let go para tawgon ka sa Dios. Pwede mo sila bitbiton. Gani sila ang buhaton sa Ginoo kaabag sa tawag na sa imong kinabuhi, ug sila o diha ka gitawag ba ka sa Ginoo sa gidala nimo nga mga relationship ug nahimong source imong pagpanginabuhi. Ug makita nato dinhi ang response sa maong tao, sa maong nag-invite, nasukop siya og maayo. Ingon sa okay, tawagan na lang itong mga kabus, katong mga buta, katong wagi excuse. Umuto na puno ng balay, tawagan pag itong mga tao diya sa dalan. Puna akong balay sa mga bisita. Church, atong hinumduman, the more ta magsigig excuse sa Ginoo, sama ra nga miingon ta niya niini. Lord, sorry, dili or mas love na ko akong pamilya kaysa nimo. Makadare ba kag ingon sa Ginoo niya? Lord, mas love na ko akong trabaho kaysa nimo. Ay yes, Lord, I know na namatay ka sa cross para nako. Thank you kay Lord. Thank you sa imong love, sa imong life dito sa cross. Pero Lord, mas love gihapon nako akong pamilya, akong kaugalingon kaysa nimo. Pero Lord, dili ko anak kadautan nga tao. Thank you kay gitagaan ko nimo family. Thank you kay gitagaan ko nimo relationship. Thank you kay gitagaan ko nimo trabaho, income, na-enjoy na ko Lord akong life. Thank you gitagaan ko nimo nining tanan. Pero mas love na ko Lord imong gihatag kaysa ikaw nga naghatag. Di ka kaakog sulti na sa Dios, pero indirectly sa atong excuses giinana na tong storya ang ato ang Dios. And then moingon pag kita, Lord, sige lang Lord, bisan makasasala ko, I know, imo gyapon kong dawaton, di ba? Bisan pag napagkasala ko, o balik ko nimo, imo gyapon kong pasayloon, imo gyapon kong hagkan, imo gyapon kong i-welcome, pasagdii lang sa ko dinhi Lord. Kasabot ra ka nako. Church, atong hinumduman, ang Dios nag-ingon usa sa Dios sa gugma, kaluoy, mudawat siya sa iyang kanakan nga muduol niya. At the same time, usa sa Dios sa hustisya ug balaan nga Dios. Di sa mo tolerate og sala sa usa ka tawo. Gani nag-ingon siya nga nay deadline ang iyang pag-offer og chance sa tawo. So sao na to ni pag-reconcile ang Dios nga mo welcome ug ang Dios nga mo reject. Mao ni, as long as na pride sa imong kasing-kasing, moingon kay ka, Lord, di ko kaduol nimo tungod ani mga butanga. Lord, hulat lang ka, unahon sa nako ni one day makabalik nako nimo, one day imo ra gyapon dawaton. Hangtod nga nay pride sa imong kasing-kasing, dili og dili gyud ka welcome sa Dios. Bisan pag unsaon yung pagpangagpasaylo niya, pero naay dili mao nga intensyon yung pagpangagpasaylo para lang ma-okay ka niya, pero yung priority gyapon ang imuhang kaugalingon, dili gyapon ka dawaton sa Dios, kay dili siya mo tolerate og usa ka kasing-kasing nga hambog. Pero kung doon na kay humility, pagka mapainubsanon, nga despite sa imong mga sala, gusto na kamudool sa Dios. Ang usa ka tawo nga humble, wa nagpasabot na di na sa kasala. Naatay mga sala, pero kung nakita sa Dios nga humble na ka, gusto na ka ubalik niya, pero ginaatake ka sa sala, anytime dawaton ka sa Dios. That's the point. Ang yang mercy sa mga tao lang nga mapainubsanon, pero yung hustisya sa mga tao nga taas og garbo. Dili tanang pagduol sa Dios bunga sa humbleness. Nauban ni duol sa Dios kay gusto lang nila ang blessing sa Dios. Pero ang tao nga humble, wa kay nakita sa mong kaugalingon bisag gamay. Bisan sa mong pagkaabog, wa kay halos nakita. Nakita lang gid mo tanan ang grasya gahom sa Dios. E misag once mo duol na ka sa Dios, dili ka perfect, na kay imperfection, na kay mga sala, pero gusto na ka mabalik sa Dios, welcome jud ka anytime. Pero kung mabalik ka sa Dios, pero imong kaugalingon di gyapon nimo ma-deny, lahi na sa nga issue. Ni Christ, if anyone will come after me, let him deny himself and follow me. Deny, that is an act of humility. Ang garbo mo hinungdan nga nung hangtod karon di gid mahatag sa Dios
ang plano niya sa imuhang kinabuhi. Ang garbo mo hinungdan nga nung hangtod karon ang atong nga pag-ampo walay katubagan. I-check imong kaugalingon. Wa ko nag-refer na itong mga tao nga nahimutang hambog. Kay bisan sa atong pagkamatinabangon, pwede ta mahimong hambog. Bisan sa atong pag-serve sa Ginoo, pwede di ta mahimong hambog. Hangtod nga naa ka na nga pride sa imong kasing-kasing. Di gyud yo makita ang gahom ug kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Ang question nako nga ibili ni buntaga. Hangtod kanus-a man ka magsigi og bit-bit ni ana nga pride. Hangtod kanus-a man nimo sigian og guba ang imong kinabuhi ni anang garbo. Meaning buntaga, atong itugyan tanan sa Dios. Atong itugyan tanan sa Ginoo. Unta moabot sa point nga mohimo kag desisyon sa pag-ingon, Lord, daghang bahin di sa akong kinabuhi nga grabe ko kahambugiro. Mabisan, Lord, ang wala na ko pag-recognize sa ako ang mga sala, usa dito ka manifestation sa pride. Sama unta sa prayer ni David nga mingon sa Lord, unsa may naa sa akong kinabuhi nga nahimong babag sa iyong panalangin, kuhaa kini Ginoo. Ug kini mong orasa ang Dios dili magduha-duha sa paglimpyo sa imong kagalingon, kuhaon niya ang mga garbo sa imong kasing-kasing, pulihan niya nig pagpaubos. Mag-amputa. Amahan na mong langit nun, kami nagapaubos sa mong kasing-kasing. Dawat na mo, Lord, nga sa daghang bahin mi Ginoo nahimong garbuso, nahimong hambog. Nahimo ming hambog, Lord, kay ning kamot mi para lang sa mong kagalingon. Nitabang mi, Lord, para kami balusan. Ug nangalagad mi nimo para imo ming panalanginan. Daghan ni kay pride, Lord, nga nagpuyo sa mong kasing-kasing. Ginoo ni mga orasa, amo ning gitugyan ang tanan diha nimo. Dawatan ni Amahan, Ginoo, kuhaa ang gibug-aton karon sa mong kinabuhi. Ipuli, Lord, ang mapainubsanon namo nga kasing-kasing. Nga dali lang minimo tudloan, Ginoo, sa mga importante nga mga butang. Ug unta, Lord, dili pa ulahi ang tanan nga ma-serve ka namo, Lord. Dili bunga sa mong pride, bunga sa amo ang humility, nga bisan pa Ginoo tagaan minimo, Lord, o dili magpabilin unta among kasing-kasing sa pagpangalaga diha nimo. Buhia, Lord, imong commitment ni nga church. Buhia imong commitment sa matag usa karon mga individual sa tanan nga naay karon mga problema, Amahan, gibug-aton sa kinabuhi. Pulihi kini, Lord, og comfort, peace of mind, satisfaction, hope. One day, Lord, mubarog mi nga makatestify nga buhi ka nga nagapanalangin namo, dili tungod kung kinsa mi, dili tungod kung kinsa ka likod sa amo ang kaluyahon. In Jesus' name, Amen.